Usa sa mga nindot gyud kaayo nga mga pagtulunan makuha nato karon sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo. Matod pa sa unang pagbasa, anak, ingos propeta Sirach, kung mag-alagad ikaw sa Ginoo, pag-andam sa mga higayon nga pagasulayan ka, pagbuhat sa kinasingkasing ug sa tinuod, pagbaton sa kabugnaw kung moabot ang mga kasamok. Mao gini ang sagad mahitabo nga gikuanan ninan bagi warningan nata gikan sa una hangtod karon. Mao ginay normal nga kung mag-alagad tas Ginoo magbinuotan ta, siguro gitang sakiton. Kamo nakasuway na mong nasakitan mo aning inyong pag-alagad sa Ginoo? Kasuway mo? Kay guwagan ikakasuway pasabot ika maoy nagpasakit, ika maoy nagsakit. Mo na siya daghan man ni adini nanimba, magwali gani usahay ang uban nga imbis maoy mo absorb sa kasakit, mao na hinoy tig hatag og kasakit sa uban, di ba? Ikaw na be, lingiyay mong tupad. Pangutan na siya na unsa man ka tig-absorb o tig-hatag o kasakit. Okay. Mabitaw na nga nalipay ko kining akong grupo nga COVID-G, na may grupo nga gitawag na mo COVID-G. Kada Miyerkules, usahay mo, normally kada Miyerkules sa semana magkita-kita mi kay manihapon niya magstorya-storya, mabuting usapan ba kanang naay bote inig usap-usap niya mo nang niya usa sa amo dihang gisunod karon na prinsipyo na come-up rapod na siya sa sige namong meeting ni come up mi ang among basic principle nining maong organisasyon kanang tulo ka A, ampo, alagad ug antos. Amo na siya, ampo, alagad, antos. Bisag asaan ang pabor kanang litan ang bana mualagad sa asawa niya, yaw-yawan sa asawa, di lang mutubag, antos. Ana nya kung ang bana say makaunag yawa-yawa, ang asawa say masinghagan, mualagad lang yapon bisag ato ang luha, antos. Nya magampo dayon. Daghan kayong mga nindot nga hitabo sa ilang kinabuhi, mga 12 or 13 ba ni sila ka couples ang mag-abot-abot mi kanang daghan kayo ilang gitestimonya ba ilang away sa una, karon di na sila mag-away kay maglumba naman sila inantusay. Kay part bayas pag-antos kanang muhilom lang ka, di ka motubag, ang saon pa man pagkalalis. Na niyag sa puto ng asawa, i-outside ako lambo ang bana, di pasudlos kwarto, usahay. Musod yung bana. Musod yun. Ug tamparoson, okay lang. Kulatahon, okay lang. Kung patyon, okay lang. Di dyan ko no mahitaboy, di magana ko no kakusi ang asawa. Basta mo dikit lang ko no ang banang buangon. Nakaamgo naman. O sakiton ko. Yaw-yawan ko sa kong asawa. Angayan sa kong yaw-yawan. Inana ba? Kamo, ganahan mo musunod anang ampo, alagad, og antos. Daghan kayo nagkagubot nga pamilya akong tambagan, nasa mo tiks na ko panagsa, padir, hapit naman mo tuig, sige ko gamit aning ampo, alagad, og antos nga imong giingon, wa may epekto. Wa ko no epekto nako. Ngano may epekto? Mag-away ra mangyapon ni padir. Lalis man lang yapon niya. Ika mo ibuangon. Wa ka ni gamit. Gigamit na ako padir, sige kong ampo. Sige kang alagad.
Oo, ako siyang alagaran. Niya, sige kag antos. Siya, ay giantos ko nag-alagad pa din. Nganong maglalis mamokon, imo pang giantos. Nganong doon na mamoy away. Nga di man na mangaway ang muantos. Mudawat raman na bisag patid-patiran, bisag pagkulatahon. Mudawat raman na. Pareha ni Jesus ba? Nagkalalis dahil sila, naglansang niya sa cross. Naglalis, nagsininghagay. Si Maria, nakiglalis di ay. Wano? Oh, mao na. Mao na iantos. Wato siya mo gamit. Ang iya ato, kanang mo alagad ka, di jud mo magkalalis, basta mag-alagad. Kaya unsa may pasabot ang imong priority pag-alagad, dili ka mangayo og baos. Alagad gud. Ang imong kalipay, naas pag-alagad. Di ka mangayog baos mo na ingos Kristo kung kamo mangalagad, ayaw mo paghunahuna og bayad. Para nang mo trabaho ka, kompanya, o bisan din ni simbahan. Ingon ani karon ako nagmisa ko. Di ko maghunahuna og kolekta. Ana ba? Slot noon, mo offer ako. Baligya og slot niya, og way mo palit. Adi rasad ko ana mo reklamo. Kaya ang akong kalipay naa mas pag-alagad sa akong pagkapari nganha ninyo. Dili man ang kolekta nga ako madawat gikan ninyo. Kaya magdepende naman sa na ninyo kung mualagad sad mo sa simbahan pinaagi nako. O di manghug mos kolekta aron doon ako'y magamit din ni simbahan. Nya moingon tang naatay mga slots kay naatay project sama niya tong kumbinto. O di mo palit mo og slot kay gusto mamong mualagad pero ayaw pagpalit og slot unya moingon din ka moabotin ni rong grasya mo daghan din ni akong kwarta. Buangon sad ka na. Di ba? O na makahatag og kalinaw. Kinsa may makahimo niini? Matud pa ni Hesus, ang bata ra gyud. Kay ang bata ra gyud mo'y magsigig himog mga butang nga way paghuna-huna kun bayran siya. Ang iyang kalipay naas pagbuhat sa maong butang. Kung kanang bata magduwa na ang iya na lipay ra gyud ug naay mo apil, lipay. Niyag magbugno na sila, mag-away na sila, ikataw-tawran. Kuha na sad, kanang duwa na sad. Ano ba? Ika mo din mga bana, kinsa ninyo din hiron ang mo desisyon nga din agyod mo magsigig hunahuna og tagaan mo maayong pagtagad sa inyong asawa, magsigi ra gyud mo alagad og antos nila. Taas ang kamot, nga bana. Anay usang ni isa ang uban kasigi lag kinopo no, uban sad doko-doko. Dugay na ko inanto sa panuay nako. Depende tingali ni. Abi arin lang tas mga asawa kay kani man yung asawa way mga buotan kayo kinsa din ning asawaha nga mosaad nga magsigi na lang yung alagad din agyod muyaw-yaw sa ban atas sa kamot. Anay usay mauwawon kay ni sulti. Mao ni ang atong kinaiya. Pero kamo pulos pa mo mga bata kanang mga grade 1, grade 2, inig-ingon ako isas kamot. Ana gid na. Di ba? Nya nganong man mo isas inyong kamot? Kay kunuhay dagko na mo, kauwaw mo isa ta. Ang bata lagi mo sunod inig sultis Ginoom, lahos gina. Nagmisa lang ko nga naay mga elementary ba, mga Boy Scouts. Hapit ka to nga tingali ato mga Boy Scouts. Nya nasa ang mga ginikanan, kay mura man tog ilang jamboree. Kada nako paisas kamot ang mga katong mga Boy Scout ba, Boy Scout ba na kanang elementary ka? Na nag-uniform, pastang kusugang mo isa ang mga ginikanan o mga maestra, wagi mo isa. Pero ang bata, sige lang sa isa. Kisa din ang di na mangaway. Yun. Nako, sige, suway ko nung nagsukmag ka ng nang isas kamot. Awa mo sa sila mong sukmag, no? Pero, mo na ingos Hesus, kinahanglan, mahisama mo ni ining bataa. Aron mahimo mong dako, siging harias langit, mualagad mo sa tanan,
sa way pagpangayo ug baos. Mao nay sikreto aning kinabuhi natos kalibutan nga mahimong malipayon, balaan ug mauswagon. Pagpakabata, sunod sa sugo sa Ginoo, way reklamo. Matod pastubag nato sa Salmo, unsa to? Itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug tabangan kamo niya. Kanang bata nga magpakabata, tabangan ginas-inahan, labi nag magsigig smile, magsigig kana bang magpakabata lang gid siya ba? Atimanon, pero ang bata magpakadakong tao gani, magtumans gusto, lakaw ngadto, way pananghid, unsa may dangatan, makusian yun, malatusan yun. Pero magpakabata lang yun, kanang dependent ba? Nya unsay isulti mo tuman, aka na. Perting pinanggaan ng bata. Lingi ay mong tupad. Ang di mo lingi, maimpierno. Ina sugod karon, magpakabata na ta ha. Ina ang tupad. Kabata na ta. Mao na sa mga dagko ang pagpakabata mao ang pag-ampo kanunay, pag-alagad kanunay ug pag-antos kanunay. Nya kinsa may makabenepisyo niini, ang una gyud ayaw pangayo og maayong epekto diha nimo. Tingali sa sige nimong alagad, daog-daogon gyapon ka. Sa sige nimong antos, paantoson lang gyapon ka. Ang tumong ni ana aron makahatag tag kalipay sa uban. Si Kristo niingon gyud, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So pasabot, nihimo ko ani akong pagampo, kini akong pag-alagad, kini akong pagantos para ni sa uban, di ni para nako. Nya kung doon naman tayo makuha nga kaayuhan gikan aning atong pagsigig ampo, sigig alagad o sigig antos, pakapin ra na, dili na mo'y number one objective. Aron di ta magmahay-mahay, di ta magsigig kwenta nga usa ka tuig naman, tulo ka tuig naman akong ampo, alagad ug antos, wa man gyud maayong niabot nako. Sayop na kay kanang maong pag-ampo, pag-alagad ug pag-antos sa mas gibuhat ni Kristo, ni Maria ug sa mga santos para na sa uban, di na para ato. Munang hinumdumi ni kanunay aron dili mo magmahay-mahay aning kinabuhia, dili mo ma-stress o dili sad mo ma-depressed. Manindog ta.